Mga igsoon, maayong adlaw. Salamat sa Dios nga niining adlaw aniya na usab kita aron sa pagpadayon sa pagtuon sa iyang pulong diya sa mga buhat o aniya kita karon mga igsoon sa episode 36 o ang teksto nga atong tun-an karong adlaw ana makita diya sa mga buhat kapitulo 22 bersikulo 1 ngadto sa 30. Apit na gyud mahuman ang mga buhat, mga igsoon, kay taas na kaayo ang atong mga nangahisgutan. Ang atong paghisgutan ining adlaw karon mao ang pagdiskurso ni Pablo ngadto sa mga Hudiyo didto sa Jerusalem. Apan sama sa atong naandan, kada magtuon kita, ato unang balikon ang atong mga nangatun-an, nahisgutan sa miagi nato nga mga pagtuon. Sa miaging episode, nagtuon kita mahitungod sa pag-abot ni Pablo dito sa Jerusalem uban sa mga kaigsuunan nga mga hintil nga gikan sa iglesia sa Akaya, sa Macedonia, Galacia ug sa Asya. Mao kini ang mga kauban ni Pablo sa diyang nag-adto sila dito sa Jerusalem. O kita nakabalo nga nagdala silang Pablo og hinabang alang sa mga kaigsuunan dito sa Jerusalem nga nanginahanglan. Dili lang kay kini ang ilaang gidala mga igsoon, si Santiago nalipay og nadasig uban sa tanan nga mga kadagpuan sa iglesia sa Jerusalem sa gisigilon kanila ni Pablo sa mga butang nga nahimo sa Dios diya sa mga kahintilan pinaagi sa tulon niya kapag misyon nga nagsangyaw sa pulong sa Ginoo mahitungod sa kaluwasan. Mao kini ang maayong balita nga iyang nakapaabot naka-report ngadto sa mga kadagpuan sa Jerusalem. O giingnan sila ni Santiago si Pablo nga linibo na ka mga Hudiyo ang mga mituo kang Hesus apan bisan pa kung naluwas na sila mainiton gyapon kini nga mga Hudiyo diha sa balaod. Ug tungod kay nabalitaan nila nga gatudlo si Pablo nga dili kinahanglan tumanon ang balaod, dili kinahanglan magpatuli, nalain sila kang Pablo mga igsoon ug nagdumot gani kaniya ang uban. Tungod ni ining mao kuno nga pagpanudlo ni Pablo. Busa adunay hanyag nga plano nilang Santiago ngadto kang Pablo nga mag-uban si Pablo sa upat ka mga lalaki nga may panaad kang Ginoo. Ug siya'y magbayad sa ilang gasto didto sa templo aron makapakagi sila sa ilang mga ulo ug aron usab nga makahalad sila didto sa templo. Timaan kini nga nahumanan nila ang ilang mga panaad. Ug gituman ni Pablo ang giingon nilang Santiago kaniya. Kay mao kini ang usa nga paagi aron dili magdumot o masuko ang mga Hudiyo ngadto kang Pablo. Medyo kini limbong mga igsoon nga paagi aron makatuo ang mga Hudiyo nga gatuman di ay si Pablo sa balaod ug makatuo usab ang mga Hudiyo nga dili di ay tinuod ang ilang nabalitaan mahitungod kang Pablo. Pinaagi ni ining pag-adto ni Pablo didto sa templo. Ug sa hapit na matapos mga igsoon ang 7 ka adlaw nga didto silang Pablo sa templo, nakakita ang mga Hudiyo kang Pablo sa templo. Ug murag kini nga mga Hudiyo taga Efeso sila. Ug tungod kay nailan nila si Trofimo nga taga Efeso ug nag-uban-uban si Trofimo kang Pablo sa pagsuroy sa Jerusalem, namasin sila nga giuban usab ni Pablo si Trofimo didto sa templo. Ug tungod kay daan sila gadumot kang Pablo mga igsoon, nagsinggit sila nga gatudlo kuno si Pablo batok sa mga Hudiyo, batok sa balaod ug batok sa templo. O gipahugawan pa kuno ni Pablo ang templo nga maoy buot nila ipasubot nga nagpasulod si Pablo og hintil didto sa templo. Bawal man alang sa mga hintil mga igsoon ang pagsulod didto sa templo kay masuko ang mga Hudiyo niini kay ilang giisip ang mga hintil nga mga langyaw, mga hugaw ug walay labot sa grasya magikan sa Dios. Busa tungod ni ining maong panghitabo, nagubot ang mga Hudiyo
ug ilang gidugok si Pablo, ug ila gani giguyod paingon sa gawas sa templo, ug ilang gibunog ug patyon unta gani nila si Pablo. Apan nabalitaan mga igsuon sa komandante sa mga Romano nga sundalo nga nagubot ang Jerusalem. Busa diretso nila giadtuan ug nadakop nila si Pablo. Ug ilang gidala si Pablo didto sa ilang kampo. Apan sa didto pa sa ibabaw sa hagdanan sila Pablo, gihangyo ni Pablo mga igsuon ang komandante nga makigsulti unta siya sa mga Hudiyo kay aduna siya'y importante kaayo nga gusto ipasabot ug ipaabot ngadto sa iyang mga isig ka Hudiyo. Ug tungod niini, gitugutan usab siya sa komandante sa pagsulti. Basaw nato kung unsa ang gidiskurso mga igsuon ni Pablo ngadto sa mga Hudiyo. Basaw nato ang mga buhat, Kapitulo 21, versikulo 39, side B, ngadto sa versikulo 40, dayon sa Kapitulo 22, versikulo 1, ngadto sa 22. Mao kini ang hangyo ni Pablo ngadto sa komandante. Nagsulti siya, "Hangyoon ko ikaw, tuguti ako sa pagsulti ngadto sa mga tao." Ug sa gitugutan na siya sa komandante, sa nagtindog siya sa hagdanan, si Pablo misinyas sa iyang kamot ngadto sa mga tao. Ug sa diya nga hilom na kaayo, siya misulti kanila sa sinultian nga Hebreo nga nag-ingon, "Mga kaigsuunan ug mga ginikanan, pamatia ang pangatarungan nga karon akong himuon sa inyong atubangan." Ug sa pagkadungog nila nga nagsulti siya kanila sa sinultian nga Hebreo, misamot sila paghilom. Sa ato pa, dako ang pagtahod ni Pablo sa iyang isig ka mga Hudiyo, kay gitawagan niya sila nga mga kaigsuunan ug mga ginikanan. Nagpasabot nga taas ang respeto ni Pablo ngadto sa mga Hudiyo. Ug ang usa mga igsuon nga nakapahilom sa mga Hudiyo kay gigamit ni Pablo ang pinulungan o sinultian nga Henebreo. Busa na interesado ang mga Hudiyo sa pagpaminaw sa kung unsa ang isulti ni Pablo ngadto kanila. Ug si Pablo miingon, "Ako usa ka Hudiyo nga natawo sa Tarsos sa Cilicia. Apan nagtubo dinhi niining syudara sa tiila ni Gamaliel. Gitudluan, sumala sa higpit nga paagi sa balaod sa atong mga katigulangan, mainiton alang sa Dios sama kaninyong tanan niining mga adlaw karon. Gilutos nako kini nga dalan hangtod sa kamatayon, nanggapos ug naghatod sa mga lalaki ug mga babae ngadto sa bilangguan. Nga niini makasaksi kanako ang labawng pangulong pari ug ang tanang mga kadagkuan. Gikan kanila nadawat nako ang mga sulat ngadto sa mga kaigsuunan ug ako miadto sa Damasco aron sa pagkuha sa mga atua didto ug sa pagdala kanila nga ginapos dinhi sa Jerusalem aron silutan. Samtang naglakaw ako ug nagkaduol na sa Damasco, sa pagkaudto na usa ka dakong kahayag gikan sa langit mikalit pagdan-ag libot kanako. Natumba ako sa yuta ug nakadungog og tingog nga nag-ingon kanako, "Saulo, Saulo, nganong gilutos mo ako?" Unya nangutana ako, "Kinsa ka man, Ginoo?" Ug siya mitubag kanako, "Ako mao si Hesus nga Nazaretnon nga imong gilutos." Unya ang mga kauban nako nakakita sa kahayag, apan wala sila makabati sa tingog sa nagsulti kanako. Nangutana ako, "Unsa may akong buhaton, Ginoo?" Ug ang Ginoo miingon kanako, "Tindog ug adto sa Damasco ug didto sultian ikaw sa tanang gitakda nga ipabuhat kanimo." Ug kay dili naman ako makakita tungod sa kasulaw ni adtong maong kahayag, giagak ako sa akong mga kauban, kinuptan ang akong kamot ug naabot ako sa Damasco. Unya may usa ka tawo nga ginganlan og Ananias, taong relihiyoso sumala sa balaod, dinaig sa tanan mga Hudiyo nga nagpuyo didto. Miduol kanako
ug sa mitindog siya tupad kanako siya miingon, igsoon Saulo, tan-aw, niadtong taknaa nakakita ako ug mitan-aw kaniya. Ug siya miingon, ang Dios sa atong mga katigulangan nagpili kanimo aron mahibalo ikaw sa iyang kabubuton ug makakita kaniya nga matarong ug makadungog og tingog gikan sa iyang bakbak. Kay ikaw mahimong saksi alang kaniya ngadto sa tanang mga tao mahitungod sa imong nakita ug nadungog. Ug karon nganong magpaabot pa man ikaw, tindog og pagpabautismo ug hugasi ang imong mga sala, magsangpit sa iyang ngalan. Sa diya nga mibalik ako sa Jerusalem ug nagampo didto sa templo, gipanglimutan ako ug nakita nako siya nga nag-ingon kanako, pagdali og biya dayon sa Jerusalem, kay dili sila modawat sa imong pagsaksi mahitungod kanako. Apan ako miingon, Ginoo, sila nahibalo pag-ayo nga sa tanang sinaguga gipabilanggo o gipabunalan nako ang mga mituo kanimo. Ug sa diya nga ang dugo ni Esteban nga imong saksi giula, ako usab nagtan-aw og miuyon niini ug nagupot sa mga bisti sa mga mipatay kaniya. Unya siya miingon kanako, lakaw, kay paadtuon ko ikaw sa layo ngadto sa mga hintil. Ug sila naminaw kaniya hangtod niining sultiha. Unya, misinggit sila nga nag-ingon, kuhaa ang maong tao gikan sa yuta, kay dili siya angay nga mabuhi. Sa ato pa, sumala sa atong gibasa mga igsuon. Gusto gid kaayo ni Pablo nga pamation sa iyang isig ka Hudiyo ang iyang pagpangatarungan. Kay base nagunahuna si Pablo nga masabot sa mga Hudiyo nga sayop sila sa ilang pagpatay kaniya. Busa nagsulti siya kanila gikan sa ibabaw sa hagdanan nga gapaingon sa sulod sa kampo sa mga Romano nga sundalo. Una mga igsoon, miingon si Pablo ngadto sa mga Hudiyo nga Hudiyo usab si Pablo nga natawo sa Tarsos sa Cilicia. Gipaila ni Pablo ang iyang pagkatao, ang iyang kaugalingong kung taga-asa siya. Sa ato pa iyang gipasabot nga mga kadugo ra sila. Siguro nasusi ni Pablo nga ang mga Hudiyo nga naa didto, mga taga-Tarsos sa Cilicia, ug naghilom mga igsuon ang mga Hudiyo sa ilang pagkadungog nga gigamit ni Pablo ang pinulungan nga Hebreo. Kay kadto nga pinulungan mauman ang kaugalingong pinulungan sa mga Hudiyo nga anaa didto. Giignan sila ni Pablo mga igsuon nga nagdako siya sa Jerusalem, ilalom sa tudlo ni Gamaliel. Ug kita nasayod nga si Gamaliel usa sa mga labaw kaayo nga magtutudlo sa Israel, ug ilado pud siya nga magtutudlo ni adtong mga panahona. Og ang tudlo ni Gamaliel mahitungod sa balaod ni Moises sa higpit kaayo nga pagpanudlo. Ug ang usan niya nga natudloan mao si Pablo. Gusto kaayong ipasayod ni Pablo ngadto sa mga Hudiyo kung unsa siya nga pagkatao para makaila ang mga Hudiyo kang Pablo ug mabalhin ang ilang mga unahuna ug mausab lugar nga si Pablo dili nila mahimo nga patyon. Gigdan pa sila ni Pablo nga mainiton siya alang sa Dios. Kini nga klase nga pagkamainiton mao ang iyang paglutos sa mga iya sa dalan nga mao ang magtotoo kang Hesus. Hangtod gani sa kamatayon mga igsuon, gipatay niya ang mga magtotoo. Ug nanggapos gani siya ug naghatod siya sa mga lalaki ug mga babaye ngadto sa bilangguan. Kini mao ang trabaho ni Pablo sa una, sa wala pa lugar siya maluwas. Nagtan-aw gani siya og miuyon sa pagpaula sa dugo ni Esteban ug nagupot siya sa mga bisti sa mipatay kang Esteban. Isip pagpakita nga si Pablo uyon sa pagpatay kang Esteban. Giignan sila ni Pablo nga saksi gani niini ang labawang pangulong pari ug ang tanang mga kadagkuan sa mga Hudiyo niining iyang gibuhat. Kay nganuman, kay sila man ang naghatag kaniya og sulat isip panugot
nga pwede ni Pablo mabuhat ang bisan unsa niya nga buhaton. Dakpon ba niya ang mga magtotoo? Patyon ba niya bilangguon? Basta ang tanan nga gusto niyang buhaton, mahimo niya pinaagi sa paghatag og sulat panugod sa labawng Pangulong Pari. Pinaagi niini mga igsuon. Nagpasabot si Pablo nga labaw siya sa pagkamainiton sa balaod kaysa kadaghanan kanila nga mga Hudiyo. Kay nagpatahigani siya sa mga magtotoo kang Hesus tungod ni ining maong iyang pagkamainiton. Og talagsara nga mga Hudiyo ang nakabuhat ni ini mga igsuon, mao lamang si Pablo. Human ni Pablo mga igsuon, isguti ang iyang pagkahudiyo ug ang iya ang higpit nga pagsunod sa balaod ni Moises, iya dayon gisaysay ang iyang pagkakabig ngadto kang Hesus. Kini ang pinakamaayo nga bahin sa iyang pagdiskurso nga iyang gitistigos kung giunsa siya pagkabig ngadto kang Hesus. Gitistigos ni Pablo kanila ang kahayag ni Hesus nga iyang nakita sa dalan duol sa Damasco. Nga bisan kon hayag kaayo kadto kay ugtong takna man, apan naay kalit gayod nga midanag sa palibot nga mas dakong kahayag nga gikan kang Hesus. Tungod gani sa kahayag mga igsuon nga nakita ni Pablo, nabuta man siya. Og itistigos pa ni Pablo ang giingon kaniya ni Hesus nga mao si Hesus nga Nazaretnon nga iyang gilutos. Gipaila niya nga si Hesus nagpaila ngadto kang Pablo. Sa ato pa, ang tinuod nga gilutos ni Pablo mga igsuon, dili man mao ang mga magtotoo, apan mao mismo si Hesus ang iyang gilutos. Gisugilon pa ni Pablo ang pag-ingon sa Ginoo kaniya nga mutindog ug muadto sa Damasco. Ug nagiagak ra gani siya sa iyang mga kauban kay buta naman siya tungod sa kahayag ni Hesus nga iyang nakita. Ug gisaysay pa ni Pablo ang pagpaadto kaniya sa Dios kang Ananias, nga si Ananias ang gigamit sa Dios aron sa pagtabang kang Pablo mga igsuon. Si Ananias usa ka taong gatuman sa balaod ug dinaig sa tanang mga Hudiyo didto sa Damasco. Ug giayo ni Ananias mga igsuon ang mata ni Pablo aron makakita siya pag-usab. Gisaysay pa ni Pablo ang giingon kaniya ni Ananias nga siya gipili sa Dios aron mahimo siyang saksi alang sa Dios ngadto sa tanan nga mga tao. Ug makawali lugar si Pablo sa tanan niyang nakita ug sa tanan niyang nadungog gikan sa Dios. Ug miingon pa si Ananias nga ang iyang nakita mao mismo ang matarong nga si Hesukristo ang iyang nakita didto sa dalan sa Damasco, ang ngalan sa manluluwas nga gigamit ni propeta Isaias nga ato gani nang babasa diya sa footnote sa Isaias kapitulo 24 bersikulo 16, kapitulo 53 bersikulo 11. Sa ato pa mga igsuon, ang mga punto ni Pablo sa iyang pagpangatarungan at tubangan sa panon sa mga Hudiyo, mao kini nga mga punto. Graduan siya nga Hudiyo, kay nganuman, kay nakatuon siya, ilalom sa tudlo kang Gamaliel. Si Gamaliel ang iyang nahimo nga magtutudlo. Mainiton siya alang sa Dios, sama kanilang tanan. Kini nga klaseng nga pagkamainiton, kay gilutos niya ang iya sa mga dalan, hangtod gani sa kamatayon. Saksi ni ining tanan, ang labawng Pangulong Pari ug ang tibuok nga Sanhedrin, kay sila ang mihatag kaniya ug mga sulat nga panugot, nga mahimo ni Pablo ang iyang gusto buhaton sa mga magtotoo kang Hesus. Gipaboran si Pablo sa Dios, kay ang Dios mismo nagpili kaniya. Og nakakita siya sa matarong pinaagi sa kaugalingon niyang mga mata mismo. Nakita ni Pablo si Hesus. Kini mao ang iyang gitistigos ngadto sa mga Hudiyo nga aktual gyud
nakita niya ang manuluwas, ang matarong nga mao si Hesukristo. Kabubuton sa Dios mga igsuon ang pagpili niya kang Pablo aron makasangyaw siya ngadto sa tanang mga tao, ilabi na sa mga Hintil. Dili lang kay giluwas si Pablo aron mahatagan siya grasya nga mao ang kaluwasan, apan ang dakong tuyo mao ang pagtawag kaniya nga himuon sa Dios si Pablo nga magwawali ngadto sa mga Hintil. Siguro mga igsuon ang kasing-kasing ni Pablo sa pagsulti niya ni ining tanan nga pangatarungan ngadto sa panon sa mga Hudiyo, mauunta kini nga mga punto. Tuo kamo sa akong giingon. Tuo kamo kang Hesus. Angayan ako ninyong paminaon ug tuuhan. Dili man kita mga kaaway, kay kauban ko ninyo nga Hudiyo, ug igo ra ko gasunod sa Dios. Kini nga mga punto ang naa sa kasing-kasing ni Pablo, nga gusto gid kaayo niya nga ipaabot ngadto sa iyang isig ka Hudiyo. Gusto ni Pablo mga igsuon nga mutuo ang mga Hudiyo sa iyang giingon. Gusto ni Pablo nga mutuo ang mga Hudiyo kang Hesus ug maminaw ang mga Hudiyo ug tuuhan nila kung unsa ang ilang madungog nga mensahe nga gikan sa Dios pinaagi kang Pablo. O gusto ni Pablo nga masabot sa mga Hudiyo nga dili man sila mga kaaway, apan mga kauban ra sila. Naglabaw sa tanan, gusto ni Pablo nga masabot sa mga Hudiyo nga karon igo ra siya gasunod sa kung unsa ang sugo sa Dios kaniya. Hangtod mga igsuon nga misulti si Pablo ngadto sa mga Hudiyo nga giingnan siya sa Ginoo sa pag-adto sa layo ngadto sa mga Hintil. Musangyaw lugar siya ngadto sa mga Hintil. Hilong kaayo ang mga Hudiyo nga gapaminaw pag-ayo kang Pablo. Apan sa pagsulti ni Pablo niini ngadto sa mga Hudiyo mga igsuon nga siya gisugo sa Ginoo aron musangyaw ngadto sa layo didto sa mga Hintil. Nagwild ang mga Hudiyo og naninggit nga kinahanglan nga patyon si Pablo. Kay ngano kaha? Kay dako kaayo ang kasuko sa mga Hudiyo ug pagdumot sa mga Hintil. Dili gid nila gusto nga maapil ang mga Hintil masangyawan sa grasya sa Ginoo. Dalikyatan sa nato pagisgot mga igsuon ang gisulti ni Ananias ngadto kang Pablo diha sa mga buhat kapitulo 22 bersikulo 16 nga nagsulti siya nga magpabautismo ug hugasan niya ang iyang mga sala. Unsa kaha ang buot ipasabot niining gisulti ni Ananias mga igsuon? Una, diha sa mga buhat kapitulo 9 bersikulo 17 ngadto sa 18, nahimbawan nato sa wala pa bautismuhin, nadawat ng daan ni Pablo ang Espiritu Santo. Busa daan na luwas si Pablo mga igsuon sa wala pa siya bautismuhin. Gikuha ng daan ni Jesus ang iyang sala nga walay labot ang bautismo. Kay ang bautismo mga igsuon, wala may labot sa kaluwasan sa tao. Gawas pa ni ining tanan, gatudlo ang Biblia nga ang kaluwasan dili man pinaagi sa binuhatan. Miingon gani si Jesus sa iyang pulong nga siya ang dalan, ang kamatuuran ug ang kinabuhi. Ug walay bisan kinsa nga makaadto sa Amahan kundili pinaagi kaniya. Kundili pinaagi kang Hesus, dili gyud makaadto ang tao sa gingharian sa Dios. Sa ato pa, wala man hisguti ni Jesus ang mahitungod sa bautismo nga mao'y paagi para maluwas ang tao. Mabasa gani nato na diya sa Juan kapitulo 3 bersikulo 16, kapitulo 14 bersikulo 6. Og pagkakita ni Jesus kang Pablo sa dalan paingon sa Damasco mga igsuon, gisultiyan niya nga himuon niya si Pablo nga usa ka magwawali mahitungod kaniya. Wala man isguti ni Jesus ang bautismo nga maoy hinungdan nga gitawag si Pablo niini. O gipasabot ni Jesus nga ang mga tao mga igsuon mabalhin gikan sa kangitngit ngadto sa kahayag pinaagi sa pagtuo
diha kang Hesus dili pinaagi sa bautismo. Mabasa nato sa mga Buhat kapitulo 26 bersikulo 16 ngadto sa 18. Nga pinaagi ra sa pagtuo ang tao makabaton og kahayag, makabalhin sa kahayag gikan sa kangitngit. Busa unsa kaha ang buti pasabot niining giingon ni Ananias. Murag gaisgutan ni Ananias ang tibuok mahitabo sa tao mga igsuon nga musangpit kang Hesus og magpabautismo. Nga hugasan gikan sa iyang sala pinaagi sa iyang pagtuo diha kang Hesus nga iyang manluluwas. Og magpabautismo aron sa pagpakita sa gibuhat ni Hesus alang kaniya. Apan wala man ipasabot sa pulong sa Dios mga igsuon nga tubig mismo ang nakahugas sa mga sala ni Pablo. Kini mga simbolo raman ang gaisgutan ni Ananias. Ani ay usa nga pinakaimportante kaayo nga atong timan-an mga igsuon. Kung naay usa ka gatos nga bersikulo nga gatudlo sa usa ka doktrina ug naay usa ka bersikulo nga murag gatudlo nga makabatok sa doktrina, atong tuuan mga igsuon ang usa ka gatos ug ang usa ato lang sabton. Kay siguro nga dili gasupak ang usa ka bersikulo batok sa usa ka gatos. Sa ato pa, para sa ako mga igsuon, ang akong tuuhan gyud mao ang usa ka gatos nga bersikulo. Kay gipamatud-an diha nga daghan mga basihanan nga mao gyud ang insakto nga tuuhan. Ug ang usa nga bersikulo nagabatok sa kadoktrina ato lang ning sabton. Diha raman mga igsuon sa atong pagsabot. Kinahanglan nga masabot nato kining tanan. Magpadayon kita sa pagbasa diha sa mga Buhat kapitulo 22 bersikulo 21 ngadto sa 30. Unya siya miingon kanako, lakaw kay paadtuon ko ikaw sa layo ngadto sa mga hintil. Ang Dios lugar o si Hesus mao'y nakigsulti kang Pablo, nagisugo si Pablo sa pagsangyaw ngadto sa mga hintil. Ug sila naminaw kaniya hangtod ni ining sultiha. Unya misinggit sila nga nag-ingon, kuwaa ang maong tawo gikan sa yuta kay dili siya angay nga mabuhi. Samtang nagsinggit sila og nagwarawara sa ilang mga bisti ug nag-itsa og mga abog ngadto sa hangin. Ang komandante misugo nga dad-on siya ngadto sa kampo ug sukit-sukiton pinaagi sa paglatigo aron mahibaluan nganong nagsinggit sila sa ingon batok kaniya. Apan sa diha nga ila na siyang gigapos sa mga higot nga panit, si Pablo miingon sa kapitan nga nagtindog sa duol, uyon ba sa balaod alang kaninyo ang paglato sa usa ka tawo nga Romanhong lungsuranon ug wala pa kahukmi? Sa pagkadungog niini sa kapitan, miadto siya sa komandante ug miingon kaniya, unsa may imong buhaton? Kay kining tawhana usa ka Romanhong lungsuranon. Busa ang komandante miadto kang Pablo ug miingon kaniya, tug-ani ako, usa ka ba ka Romanhong lungsuranon? Gisiguro sa komandante mga igsuon kung tinuod ba gyud nga si Pablo Romanhong lungsuranon. Ug si Pablo miingon, oo. Ug ang komandante mitubag, gipalit nako kining pagkalungsuranon sa dakong kantidad. Ug si Pablo miingon, apan ako natawo nga Romanhong lungsuranon. Ug ang mga tawo nga mauuntay mo sukit-sukit kaniya mipahawa dayon kay nahadlok sila mga igsuon kay Romanhong lungsuranon si Pablo. Ug ang komandante usab nahadlok kay iyang himbaluan nga si Pablo usa di ay ka Romanhong lungsuranon ug nga iyang gigapos siya. Apan kay nagtinguha man gayud siya nga mahibalo sa tinuod nga hinungdan nganong gisumbong si Pablo sa mga Hudiyo, gibadbara niya kini sa pagkasunod nga adlaw ug nagsugo sa pagpatigom sa mga pangulong pari ug sa tibuok Sanhedrin. Ug iyang gipakanaag si Pablo o gipaatubang
kanila. Sa ato pa, gidala mga igsoon si Pablo sa sulod sa kampo kay tuyo sa komandante, nga sukit-sukiton siya, pinaagi sa paglatigo, aron mutugan siya kung unsay iyang nabuhat ni sala ngadto sa mga Hudiyo. Kini ang usa ka pamaagi sa Romanhong mga sundalo, aron ang tao lugar makatug-an sila sa ilang nabuhat nga sala, ila kining latiguhon o latuson. Apan sa dihang gigapos nila si Pablo mga igsuon aron latiguhon, nangutana siya sa kapitan nga nagtindog sa duol. Ang iyang pangutana sa kapitan, kung gitugot ba di ay sa balaod ang paglato sa Romanong lungsuranon, nga wala pa kini kahukumi diya sa hukmanan. Gipasabot ni Pablo mga igsuon nga siya citizen sa Israel, apan citizen usab siya sa Roma. Busa si Pablo Romano man usab. Dual citizen lugar si Pablo mga igsuon. Gani pa nataw si Pablo nga Romano kay mga Romanong lungsuranon ang iyang mga ginikanan. Tungod ni ining maong kasayuran, nahadlok mga igsuon ang komandante, lakip ang iyang mga sundalo. Sa pagkahibalo nila, nga Romanong lungsuranon di ay si Pablo. Nataranta sila og nahadlok yun. Kay gidili man mga igsoon sa balaod, ang paglato sa Romanong lungsuranon, ug bisan ang pagapos kaniya, gawas kun siya, gihukman na, diha sa hukmanan. Ug natingala kaayo mga igsoon ang komandante, nga si Pablo usa ka Romanong lungsuranon sa iyang pagkatao. Kay siya gani nga komandante, nakabayad og dako nga kantidad aron mahimong lungsuranon nga Romano. Busa ang gibuhat sa komandante kang Pablo, wala nila gidayon ang pagkastigo kaniya aron sukit-sukiton nga mutugan si Pablo sa iyang sala. Busa gibadbaran sa komandante si Pablo mga igsuon, tungod kay nasayod siya nga si Pablo usa di ay ka Romanong lungsuranon, og sa pagkaugma gipaatubang niya si Pablo didto sa Sanhedrin aron iyang mahimbaw-an kung unsa gyoy ilang gikasuko kang Pablo. Apan siguro nga niining tungura gabantayan na si Pablo sa mga sundalo aron dili maunsa sa mga Sanhedrin. Kay naagyoy plano nga dautan ang Sanhedrin ngadto kang Pablo. Mga igsoon, sunod nga episode, ato kining ipadayon sa pagisgot. Magtuon kita kung unsa pay sunod nga nahitabo kang Pablo. Dinhi lang usa kita kutob o salamat kaayo sa ato ang pagpaminaw. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Naa kitay homework mga igsoon, palihiyog. Basahon ninyo kini sa pinamilya niining simanaha. Ang mga buhat, kapitulo 22, bersikulo 1 ngadto sa 30. Salamat mga igsoon, dalaygon ang Dios ug maayong adlaw.